everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Esquadro! Daddy Mart? Ah, Dad? oh, Dad, naano sa pasakyanan sa gawas? Ug may migawas nga usa ka tawo nga armado. ako yarong kung kinsa man na sila, Sir Mart. Oh, my Sarge. Tuon ko ng mga tawa na sila. Mga matay kung mga matay. Dad, tingali ko si may tabo ni Bay Sarge. Ayaw ka balaka. Kahitsas na siya sa katakos. Anihi masukod ang yan dugang nakatunan sa training dito sa Manila, iha. Ginoo ko. Nagpinusila na sa gawas, Daddy. Tawgan ko dayon sila si Brando. Aron makaresponde dayon nga niya sa bahay. Wa kumadlog ninyo, Major Gaspar! Alias Boy Bangag! Debe! Dali ang nakasibata. Atras maligig suklan. Gagaw yun. Sarge, kinsa sila, ha? Nakaila ka ba nila? Sila si Major Gaspar, sir. Ug alias Boy Bangag. Unsa? Pero kung tinuo silang mga isok, sir, managam din suklan. Dali ang nakasakay silang gisakyan, eh. Huwag ipaturato, ipadagan pahilayo. Salamat, bay Sarge. Nilampos ka aron pugngan silang daotang intensyon din, he. Pagdampingin mo si Miss Alia, sir. Kay naagit sila daotang gilaro batok ninyo. Ha, mga kagaw sila. Buang, ni Arti man ang daot ng si Bay Sarge, busing. Karon ba masayod? Gamay abilidad man sa ay katong dauta. Ang pangag sa ilong nga bay Sarge. Agresibo kini nga nakipirusilay na to. Nasa ato pa, may talagsaon kining kaisog, Boss Major. Gara-gara lang kanang iyang kaisog kuno hay. Kaya nagpabilib siya. Nila ni General Mart Oknes og sa eskwadro. Aw, mausad. Ang iyang gabal ni arigyod sa akong mga kamot. Mamatay gyud unya tong dauta sa akong mga kamot. Kung mao'y basihan ang hitabong firing engagement, kinitabo ganiya, busing. Klaro nga hana si Bay Sarge nga magigpirusilay. Gara-gara lang itong iya, alias Boy Bangag. Major Gaspar, Talawan pagyapon ang pag-ilakos pagkatao ni Adtong Bay Sarge. aw, basta kay ay lang yun pagkumpiyansa, Major. Tuwa na sila si Brando, Sir Mart. O, bay Sarge. Daliin taon kaayo nga nagkaresponde sila si Brando ug kaubanan sa akong pagtawag. Mawagin, sir. Ug pag-ingon mo nga, mamalik lang sila kay safe na. Mong tuwa, na mauli rin sila dayon. Bilib ko ni Brando ug sa iyang mga kaubanan. Wa pagyud ko nila pakyasa sa matag higayon nga mohangyo ko nila nga mo responde. Alarming na kayo kini, Dad. Kalma lang, iha. Kontrolado paghihapon nato ang sitwasyon. Unsaon naman ang kutsimba ko? Mulan po sila mga daotang gilaraw batok na to, Daddy. Di lang yun unta ka na mahitabo, iha. Dad, Tana. Mo padayo na kita sa itong lakaw. Si Bay Sarge na ang bahala nga mo bantay din sa bahay. okay, Dad. Okay. At pasalamat ka ikakasabot sa sitwasyon, ha, Mr. Gabino ang... Okay, Madam Ching. Ako dako salig sa ibo pa. Okay. Sa inyong gulopo sa balka dalagon. Salamat. Salamat sa imo pag-appreciate. Ako ka na pasabot lang sa imo
mo nga palihas kita akan siba sa ato transaksyon. Wak tanging yung 1 milyon kwarta. Amo mga epektos, wak tang sad pa. Napatagkan o dahil kayon. Basta ka pa, business. Ha? Kita, dili sulindi. Natulang ka na alkansi pa. Ha? Ilabi na ka na illegal. Kita sapot lang. Basta illegal transaksyon, dili tanan kayo swilti. Ha? Dili po tanan kayo, kita di malas. Oh, kana. Mao kana husto. Basta ka na illegal transaksyon. Dili tanan higayon swerte. Dili po tanan higayon di malas. Oh, ako hayo sa talayan. Kaya inyong kulupo pa. Kamu patay sa kanais kuwad lang. Oh, pabuta. Kay ka na mamatay kayo doon niya siya. Kana iskuwadlo. Aha. Mao ba? Medyo kaspal. Ako daling. Gusto sa Okay. Mr. Cabino ang nga karapatson ka na sa mukan ba? Kanahilaptanon ba iskuwadlo? Oh, Madam Ching. Kanay ka kuno hatag sa Madam Ching. Kana timetable ba? Kan sakit ka na imo patay ang iskuwadlo. Relax lang. Kalma lang, Madam Ching. Ako na lagot ba? Ako lagot? Ha! Sakto man ka na, Mr. Gabino. Ang siya ka na to sa eskwadlo, iya takang kuwalta. Gusto siya patay na ka na, piti ba? Dili kay siyara ang nanganti niya na. Dili sab kay ikaw ra. Kundili, lakip na pud ko. Apan bangag sa ilong. Usaon nga igmat man. Sayang oportunidad! Ato kalayan sa illegal dulugat ka na, Mr. Gabino. Ang mao ka na kita paagi. Naranig na ang usa ka attaché-case nga kwarta, Sir Mart. Gipusan na ako, Sir Mart. Mas labing maayo hinoon. Dako na kaayo ka na og ikatabang sa krusada aron kini magpadayon. Pagpadayon gid ko, sir. Samtang buhi pa ko. Mamasab ko, General. Daghan kayong salamat sa inyong commitment sa usag-usa. Glina, Misael. Dili tinuod nga kausaban ang nasinati karon sa tong nasod, sir. Tungod kay mo'y naghari karon ang kriminalidad batok sa mga inosente. Misael. Itong panahon sa EJK, ang kriminalidad nakasentro lang sa mga taong dautan o mga dorgista. Nahimong luwas na ito higayuna ang mga inosente. Apan sukwahi na karon ang senaryo, sir. Kaysa bagong Pilipinas, mihawd ang mga dautan o mga nahimong biktima mao ang mga inosente. Mingawon ba yakit unta ko sa akong bahay, Inday Alia? Ayaw lang sakit nang ha. Mao lagi. Masuko pa sa dag akong anak kong magtuman kit ko. Sakti lang nang. Gikan karon. Mag-anian nami si Daddy Mart aron dili kalayon. Aron permi pud ta ba nga magkasulti? Ay, kanada. Nindot kaayo og matuman nimo na, Inday. Laay bayag yun kaayo din ni, oy. Sultiana ko si Daddy Mart ini ng Daddy. Salamat, Inday Alia. Sabak ka kyud sa imong amahan. Maayo kag yung tao. Pagkalumo o kasing-kasing ninyong amahan o anak. Nalipay kay ko karon nga nagkita ta. Hastapot ko, Misael. Nalipay sab kay ko. Pero nahuna-huna ko lang. Dili ba ka ikasuko sa imong amahan kung masayod siya nining sekreto natong relasyon? Sukad kumitungtong sa hustong edad. Wag yun mahitabo nga kilaptan ni dating akong pagpati, Misael.
May respeto siya na ako isip iyang anak. Ingon ni anak ka responsable ang akong amahan, Misael. Nibuka naman ni kitak anak kong sinigang nga karning baboy ng Debbie. Ay haunod na sa dako ni kanon. Ah. Luto naman po ni, daigli na. Oh, sila si Misael ug Miss Alaya. Nagsulti sila ng ilawom sa punuan sa kahoy. Kilid sa firing range. Pwisit! Wag yun tayo nasukat sa akong pananawa ning jealousy nga bintana ang duha. Kanagkot yun eh. Kaayog yung butangan ug hiluin ng sapaw sa sinigang na kong gitakang, uy. Kasakit sa akong gipate. Ay, unsa ba na? Ngano na, daigli na, ha? Sorry. Sorry nang ang tabon sa kaldero ako nabuhian. Unsay ato ni mo, sir? Ako si Boy, alias Boy Bangag. Ako day si Laika. Trabahanti ko sa nightclub nga gipanag-iya ni Inday Chikading. Mahimo ka ba ang ikasulti bisan og kadiyot lang kayo? Hala, sir, di ra bagid pwede. Gipapuyo raman sab ko aning quarter good ning akong gitrabahoan. Dawatan ni. Um, Palipay sa ako mga ipangutanaw yan nimo. Like ka mo to kano? oo, sir. Sige na, dawatan ni. O palihog, tubagalan po ang akong pipila ka mga pangutana. Hala, sir, sorry gid kaayo, sir. Di lang lagi ko kay masuko man gud si Mamita. Unsa man? Basig kini mo gusto. Oh, sir, ayaw, sir. Ayaw taon, sir. Pagpili, makakwarta ka o mamatay ka, Laika. Pagpili! And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.